Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinunan, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an. O papahulayon ko kamo. Isangon nga akong yugo o sunda ninyo ako kay malumo ako og mapaabusanon sa espiritu og makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, o Kristo. Ang kalibutan karon sa may atong gitandian nga paspas na kayo ang lakat sa panahon sa modern world. Paspas ang communication, cellphone, dali ka kayo. Transportation, na yung mga bullet train, na aeroplano, modern transport, paspas na kayo. Mura ang tao karon, mura sigil gaapas sa panahon. Apas, bisa nga na itong misa. Paspas ang misa, 30 minutes. Kay ang mga tao nagdali, kaya naay trabaho. Limitahan ang sermon sa pare, kaya nagdali, 30 minutes na ang misa sa udto. Mga na akong kasanatian, ako kay Balo, nag-high blood ko nga, dahil nagreklamo, taas akong misa. Kaya nga naman, nagdali ang tao, nag-apas sa panahon, mura tag naggukod sa panahon. Mura, magidiktahan hinota. Muna, asa may matabo no, sige kag-apas, sige kag-gukod, saman. Kapuyan ka. Buntag sa'yo, bangon ka kay kinanglan pasonin mo kay traffic, abot ka sa kusina alas 8 kay gidiktahan ta sa panahon, malubat gyud ka, kapuyan gyud ka dana nya kisa man ang sayo, hini mo man as tao kita ang Ginoo na pasabutan na mo lagi na kamura mo na imo nang kabuang na. Di mo mong ulipon, you become slave to time, mo nga, di labing sa syudad, lahi yan ang kinabuhi sa probinsya. Wa ka makapasok panahon, wala yung mga appointment, sige ka na. Mo na, kapuyan kita. Ang Ginoo gitagaan tao ka ng imbitasyon. Mari ka mo kanako. Kamong tanang kapuyan o gibugatan sa inyong gipasan. Gitagantan niya o kanang kahigayunan nga magpahulay kay kita nag-apasta, nagbukod ta sa panahon. Ang usa ka kung gudani, ang usa ka importante nga butang nga gibugatan ta kay ang atong gipasan nga palas-ano dili sa Ginoo. May yun. Isangon ang akong yugo nga kay gaan kini. Imbis na ang yugo sa Ginoo atong kaugalingon nga hinimo nga yugo. Ang yugo nga gihatag nato sa Ginoo gaan ra kayo, pero we make our own buhat ang atong kauliwo mo itong ipasan. Bukod ang panahon, dagang mga appointments.
Meeting na mo atong laging gabi sa kareklamo. Sa kabataan nato parang gikapuyan na. Hapit na ma-burn out bago pang kahit dagag schedules. May isa diri, may isa dito, hilog diri, hilog dito, meeting dito. Pati si Binage. Ato si Padre Binage. Sa kaadlaw tulo ka book meeting. Kung baka ma-burn out na. O niya, isa mong sayop na. Nasa sistema. The system, kasi nagbuhat sa system tao. We make our own systems and kita gapon ang pasan na ng sistema nga itong hinimo, kita ra ang mabugatan. So wala to na makuan baka na ma-realize we make our own system, we make our own prison. Nagbuhat ang prisuhan niya. Pagrekla, nanong wa man ko'y kagawasan, wala kong napriso diri. Nganong ibugat kayo, wala ako sa concentration ka mga, sige dagang trabaho. Isputa na ito na nganong nabugatan na ta. Bis na, gaan man ta ang yugong yatag sa ato. Sige nung anong bugat atong hinimo nga yugo. Kung saan na mga yugo atong hinimo, kanang mga hinimo nato mga sistema, kanang atong mga pangandoy nga, di, o man na mo, kung sa Ginoo, nang ngandutang mga dato ta, mga bilyonaryo, na kaputag ng dakong posisyon sa gobyerno. Mo man ay atong purpose sa kinabuhi nga, guklo nato ang success, ang kayamanan, muna itong hinimo nga yugo. Usa ba ng yugo ang ihatag sa Ginoo? Huh? Sayon ang yugo nga kung ihatag sa nimo, the burden of loving God and loving people. Mura man ang ginangay na itong himuon. Paghigugma ay kay although burden man na, lisunbihan na maghigugma kung sa katao, kayo sa katao nga maghigugma. Mahigugma nimo, nahimo nimo kaaway. Huwag i-appreciate him, that is part of loving. Nahigugma ka sa imong pamilya, magsakripisyo ka. Amo na, sige tag overtime, at tag Saudi, kayo dito gusto, para sa gugma. So this is the kind of, different kind of burden na iyo kay, tungod man na sa gugma, kaya na ito na, mo na gugma, yugong yatag sa Ginoo, kaya kay siya, apil man pag, sa atong pagpasaan ka, iya man ng yugo. Kita niya pasag na. Pero kung atong kagulingon nga yugo, suluhan ni mo. Wa kagingon nga, kayod ka, kumadato, may mo kang barangay tanod, gusto kang gahom, mag-away-away na ito sa gobyerno, magkinsa, magpulahay sa pwesto. That's a burden nga hinimo na ito. Dinautay, no? Wala na ito puro na. Itong impeachment trial, gahong. Burden na nato. Hinimo na nato ng burden. Di na wala na gikuan. Dili na hinimo sa Ginoo. Kaya hingo, likaya ng mga anomalya. Hindi mo makuha. Problema. Likaya ng korupsyon. Inustisya kay mo ano hatag na to kabugat sa kinabuhi ay wala agad kinanglan. Pero we choose that. Pwede mo na bugatan ta. Pero ano na solusyon. Balik ta sa Ginoo. Biya ay inlabay ka ng imong pulas anon nga mong ipasan nga di mo na dili mo na gikan sa Ginoo imo nang hinimo. Pasaan na katong gihatag sa Ginoo nga yugo. Do the will of God. It is not easy. Pero it is light. Oh. Pagtuman ta sa balaod sa Ginoo, daghang mga problema, ang persecution, pero so ayaw mo kabalaka, ako kamo dalhon sa mga husgado, akong bahala, mo depensa kanimo. Burden mo sana. Sa imong pagsagyaw sa mga balita sa adunay mga persecution,
sa imong pakita pagmahal sa imong pamilya, sa imong kapikas, adunay mga kabugaton. Pero tabangan ta sa Ginoo sa pagpas-an niya na kay iya na nga burden nga gihatag kanato. Pero kung magbutbuhat ang atong kamuling mga palas-anon, we make our own system. Ako lang ni-explain kung anong na first time ko nga ako kamata. Why? Wala ko'y alarm clock. Kaya ako nagdepende ko sa alarm clock kay matuko alas 12. Jadi ko katong. So, naturally, diretso imong tulong. Kung wala ko'y misa, mata ko alas 7, alas 8. Kaya wala ko na ako misa, pero gabiin na kahit ko na ko, I predicted nga, di ko kamatay, kanang wala ko'y cellphone, wala ko'y kanang alarm clock. Ituktok ni Chris, ikaw magmisa, o ako magmisa, 5:45 na. I predicted nga naman, ang akong cellphone nabilin dito sa pick-up, kaya mo na akong igamit gabiin, kaya gamit na ng mga sakyanan. Dito, naka-charge, pagbalik na ko, sarado ang gate. Ini mo padayger ko sa akong gibati. Kaya sige ko reklamo nang atong kanina garahe sarado mura nagprisuhan. Sobrang security na ay kamera na pagilak di ka kagawas kung masunog pagtung kada sa sulod. Wala kay kagawasan. Kay nakalakman. Ang yawi na sa PSG. Wala kumukuan, wala na kumukuan sa PSG nga ablihan na nga haso na sa natulog ko na. Expected ko kung di ko wala ko kadungog sa bagting. Wala. So we make our own system na kita gapon ang nagbasol. Kita to sobrang security hadlok tag kawatan ta. Sa may kawaton. Kawaton ng imahin sa birin sa regla, kawaton ng sakyanan. Ako na mura ka na iprisuhan nga. Di ta kaliw ka na kandado ta na, di ka kagawas. Nakakandado kung may PSG, di ka kagawas. Saan naman yung system? We create our system and we suffer because of that system. Gabi, na-high blood na ko nga. Saan? Di ta ka liw ka ni. Masunog ni. Wala tayo kagawasan kay na. O ay fire skip, napatay ta. That is, we create our own system and we suffer for it. Sana ka, painumdum alang ka natong tanan. Balihog manindog ba? Si Jesus miingon, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an. Papahulayan ko kamo, masadigon ining iyang saad, ipadangat nato karon ang atong kinaiya. Ang atong mga panginanglan, mingon kita, Jesus, kaluy-i kami. Jesus, kaluy-i kami. Nga ang simbahan, magiya kanato diha sa mga dalan sa kalinaw o sa pagpakighiuli. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy-i kami. Nga sila nga gitintal sa pagkawalay paglaom, ubos sa mabugat nga palas-unon sa ilang mga problema, mudangop kang Jesus, pinaagi sa pagtugyan sa ilang mga kahingawa o kabalaka ngadto sa iyang mga kamot. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy-i kami. Nga sila nga nanag-antos o gisamok sa ilang hunahuna, makakaplag o kalinaw diha kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy-i kami. Nga sila nga nabugatan sa ilang balatian sa lawas, makakaplag og kahupayan og kaayuhan diha sa pag-amuma sa nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaluy-i kami. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa Middle East o sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios
ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaloy kami. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear o nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaloy kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila o nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaloy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot, Jules Chibalyepari, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, kaloy kami. Nga sila nga nangamatay, makatagamtam sa walay katapusang kalipay dito sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Kaloy kami. Langit nung amahan ang imong anak misaad nga papahulayon niya kami. Kung kami nabugatan, itugot ang kanunay nga kaming mutuman sa iyang paggiya o sa ingon mahimo kaming lig-on nga instrumento sa iyang kalinaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.